Good morning, classmate. Lain na San Domingo sa atong kinabuhi. Kumusta ba mo? Kining footage nga ang inyong makita karon, mao kani footage kagahapon sa dihang formal nga among giablihan ang among bag-ong showroom diha sa lungsod sa Maragusan. Amo gining gibutangan og branch dinha kay ang lungsod sa Maragusan kusog ang paglambo. Mao na magpasalamat ko sa Mayor sa Maragusan, Mayor Cesar Colina, nga nitambong yun siya sa maong formal opening sa among showroom. Mayor, maimbuntag diha nimo. O sa tanan namong mga sales force, sa tanang mga office staffs, sa tanang mga business partners, I am referring sa among mga supplier, labi na gyud sa tanang mga taga-Maragusan among mga customers, daghan kayong salamat sa inyong pagpatronize sa LYR Marketing Corporation. Dako namong dungog o dako namong garbo na makaalagad mi diha ninyo ang mga gikinahanglan pag-abot sa home appliances o IT products, motorsiklo. Sa atong mga negosyante, entrepreneur, singit lang nako, muhatag ko gamayng tip diha ninyo. Kay kining magnegosyo ta, dili ra ba sayon. Daghan sa nagnegosyo nga nauli, nalugi. Tungod kay ang negosyo donagyo sistema. Ang negosyo usa ka misyon. Kinahanglan klaro ang imong vision, klaro ang imong mission. Ang pinaka misyon kung gusto nimo nga mulambo ang imong negosyo, ayaw sa hunahuna o kwarta o ganansya, kung dili ang imong hunahunaon mao ang kapakanan sa imong mga customers. Kinahanglan mapalig-on nimo ang pulong serbisyo, service after sales. Bisan ka ng pagsulod sa customer diha sa imong opisina, sa imong showroom, dapat will train ang tanan natong mga office staff. Kay kung lousy ang pag-entertain, lousy sad ang mahitabo sa sales. So kaning niya makita ninyo, happy kay akong mga sales force. Ako yung giabi-abi, nakigpa-picture gyud ko nila kay ma-feel nako unsa ang kalipay sa mga ahente kung nakakuyog ko nila, magkapa-picture nako. Unya ako sang gisoroy ang among showroom kay dili mayud kay ni dako. Kumplito ta ninyo sa mga muebles, furniture. Ang furniture nga makita ninyo sa among display, kami mismo ang naghimo niini. Garantisado ang quality. Di gyud mo mag-uol o labi na sa among mga produkto sa appliance, ang among gibaligya pulos gyud reliable nga mga brand sama sa Sharp, Haier ug atong mga motorsiklo, Honda, Yamaha, Suzuki ug Kawasaki. Branded tanan ang among gibaligya ninyo. Mao na nga sa negosyo ang pinakaimportante, serbisyo. Serbisyo dili lang para sa customer, sa mga empleyado, kundi serbisyo sa katawhan para sa kalambuan sa usa ka dapit nga naa ang atong negosyo. Daghang kayong salamat, classmate. O sa makausap pa ako magaingon, kung ikaw na'y pangandoy, may handom sa kinabuhi. Trabaho salig sa Dios, labaw sa tanan, salig sa imong kaugalingon.